Grade 10 student sa Looc National High School nadangas tambaranan human maigo sa gate sa usa ka condotel. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Padayon karong nagpaalim sa tambalanan ang 15 anyos nga si Cesario Angco human mabali ang wang tiil niini. Matod sa usa sa mga classmate nga si Junel Hope Kerikyol, samtang naglakaw sila paingon sa tunghaan alas 7 sa buntag niadtong Martes, Setyembre 4, kalit lang mihapak ang kusog nga hangin ug naabli ang gate. Niadtong higayuna, miagi ang tulo ka mga babaeng tinunan nga nanag-edad og 7 ug 8 anyos nga mga anak sa usa ka magtutudlo sa Looc National High School. Inay mulihay, gisiguro ni Cesario nga di maigo ang mga babaeng tinunan ug siya na hinuon ang nadisgrasya. Natumba usab ang usa ka lalaking naagi sa dapit luwan sa motorsiklo. Mao kabaw nga nilahos, paglahos, bali akong tuyok. Pag tuyok nako, gikuptan ni Saryo. Nya na may motor na igo siya sa tukuranan sa tiil sa motor. Ya, tumba din siya, ma'am. I am very proud, ma'am, as a teacher sa katong bata nga is just trying to save sa akong tulo ka anak. Kung ako pa tong anak mo naigo, ma'am, mamatay gud akong anak kay 7-year-old gud. Ana, so bisan pagkapila nila i-shoulder, ma'am, ang hospital bill ni sa bata, still di na gid siya mabalik. Di na gid mabalik ang iyang na-miss sa klase. Gisuwayan sa Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa management sa condotel apan way representante nga miatubang kanamo. Apan nasayra namo gikan sa gwardya ug sa mga trabahante nga giayo na sa management ang gate. Human sa hitabo, gibutangan na karon og upat ka stopper kining ilahang temporary gate. Kung ugaling man mukusog na usab ang hangin, ang pag-abli niini padung na didto sa sud ug dili na diri sa gawas nga makadisgrasya sa mga lumalabay. Matod sa desk officer sa Station 3 nga wala pa usab sila'y kasayuran kung may plano bang musangat og reklamo ang mga ginikanan sa biktima. Giabaga hinuon sa management sa condotel ang gastuhan sa tambalanan. So para karon attorney, ipaabot pa namo kung wari siya sa amo station kung magpadayon sa kaso. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.